Kaganiha gihimo ang sugat alas 3 tas kadlaw nagsugod nahuman mga alas 4:05 siguro to, alas 4:15 niya mga usa ka oras kapin niya dayon nagmisa ta perting daghanang tao mo ni jutay nalay nahibilin karon kay ganihan nanimba. Nagpasalamat ko nga daghan ang nisinati sa pagsimba sa sugat kaning unang misa sa Domingos pagkabanhaw human sa Easter Vigil. Daghan sang nag-Easter Vigil kagabi abot sa tangatos gawas. Ang gipresentar kaganiha sa sugat mao ang mga gihisgutan dinhi sa atong pagbasa o sa atong ebanghelyo. Nagpakita si Jesus sa pipila ka mga tinun-an labi na gyud ni Maria Magdalena nga siya nabanhaw. Ni pakita pod siya sa iyang inahan unang niani dinhing atong mga imahen sa inahan ug sa anak. Ang pagkabanhaw sa Ginoo gisaksihan sa ni sa mga apostoles naghisgutan karon sa unang pagbasa nila ni Pedro ug ni Juan ug sa mga uban pa mga apostoles nagsaksi sila nga si Kristo buutan nga tao nagsangyaw unya gipatay unya nabanhaw. Sa ato sang tubag sa Salmo nag-ingon nga mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo magsadya kita og maglipay. Ang Ginoo naghimo gyud importanteng adlaw aron atong hinumduman ang dakong kalipay. Nya diri sa atong ibanghel sa ikaduhang pagbasa gibutang diri nga tinguhaon nato kay nabanhaw naman ta uban ni Kristo, tinguhaon gid nato ang mga butang didto sa langit. Maghuna-huna tag butang nga langit non dili yutanon. Kung ato yung sumarayson ang meaning sa pagkabanhaw gitudluan tas Ginoo nga kining kalibutan dili gini maoy atong permanenteng puy-anan. Ang kalibutan anhi ta dinhi mo travel nya mohunong sa atong travel kanang gitawag natog kamatayon nya mo padayon-dayon ta pagtikang ngadtos sunod nga kinabuhi ang kinabuhi sa langit. Sige, lingi ay mong tupad. Ing naandam na kang mutika ngadtos langit. Lingi ba? Andam na ka. Kanang wa mo lingi adto ginapadong tikang sa impierno. Kinsa mo na sila? Mahadlok nga mobiya sa kalibutan. Kana bang mahadlok mobiya sa kalibutan? Lain-lain man tagpaagis pagbiya dinhi na ay sakit, na ay dili kayo sakit, na asay kalit, na ay dili kayo kalit, na asay nindot na kamatayon. Si San Jose gitawag tong iyang kamatayon nga nindot, pero ang kamatayon ni Jesus portigyong lisura, torture. Ang kamatayon ni Maria gitawag sa tug tamis nga kamatayon. Ana, kamo papilion mo ang sa inyo kanang sakit nga kamatayon o tamis nga kamatayon. Ang sa inyo? Mga yawanon mo. Kay kanang yawa mo pili ginaon say lami. Mo na ngita gitag tamis dita nang pait nga kamatayon. Nya mo na mga yawanon, nya mo na hinungdan nga makasata. Mo na gipresentar nga ang kinabuhi ni Hesus nga gisaksihan sa mga apostoles dili gyud dili tamis ba? Pait nga kamatayon, pait nga kinabuhi, kabos, linotos, dinaog-daog, gitorture o gipatay. Nya kinsa tong musunod niini maoy makatagamtam sa kinabuhi nga
hilabihang nindota kinabuhi sa langit. Sige, lingi ag usab imong tupad ing na pwede sugod karon antoso na ko nimo. Sige na. Ing na pwede sugod karon antoso na ko nimo. Sige na. Na, wag yun mong lingi ay. Hangyo aba mag-inantosay na ta kana ding pag-antos mao din ay makapalangit. Tanawa ang mga Hudiyo, tanawa ang mga pari na gusto kayo nga nindot nga kinabuhi. Ilang gipatay si Jesus. Dakong posibilidad maimpirno gito sila. Kaya ang mga sugo ni Jesus wa nila mauyon ni. Nganong wa man sila kauyon? Kay pirming dunay hagit nga usbo nila ilang kinabuhi. Mao man ay sugo gud ni Jesus God. Di ba? Moingon dayo si Jesus, ayaw na mo pangabit. Ayaw na mo pangawat. Ayaw na mo pamakak. Pasaylua o kapito ang nakasaha ninyo. Sagpaon imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag sa mga kabos. Pulos gini naghagit na to. Gaya ko na be, lain na sang lingi. Ing na andam kang mobaligya sa imong sakyanan para ipalit og slot. Gaya ko no. Bisag kung sa imong sakyanan, ma-motor, ma-bisikleta, dako, ma-SUV, ibaligya ko no, niya ipalit og slot din bayubay pa mangitag palitonon. Anda mo, dili. Impirnohon, non mantingali mo, ani. Na, ang atong SBF dag, para ni sa atong kumbinto, blisinganan na raman na karong sunod nga Sabado, pizza 12, ang atong halin, iabot na og 17,074 ka slots, naapay 42,926 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat. Nya kining atong DCHS, Divine Cleansing, Healing and Strength, para ni sa atong kaning kapistahan. Karon mao naman ron ang atong Holy Week. Ato na ning gigastuhan. So naana tay halin nga 11,444 ka slots, naapay 18,555 slots nga available. Tag 200 pesos na per slot. 200 pesos ra gyud, no? Unya nasa tay 22 slot challenge nga tag 4,400. Na nasa tay na dawat nga 203 ka 22 slot challenge. Ato gyapon ning pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Kon anda mong mobiya sa inyong mga gitan-aw nga kaharuhay, kahayahay, kanindot aning kalibutana, nya ang halin ana inyong ipalit og slot og itabang adto sa mga kabos bakaha pagkadaghan sa mabulahan. Si Kristo mga igsoon, wa siya'y ikabaligya nga kabtangan, kay wa siya'y balay, wa sad siya'y sakyanan. Ang iyang gigamit pagpalit nato gikan sa kamot sa yawa, mao ang iyang dugo. Ang bililhon niyang dugo nga bisan usa ka to sa dugo niya dili worthy ang tibuok universo nga ipalit ni ana sa iyang balaang dugo, pero gipabuhagay niya aron ta maluwas. Nya kita hangyoon lang tag ibaligya imong motor, ibaligya imong sakyanan, di ka mosugot, basin baya padong kas imperno. Kay ang gugma sa kwarta, ang gugma sa bahandi nining kalibutana, maoy tuburan sa tanang mga yawa. Matod pa ni San Pablo, the love of money is the root of all evils. Ay mugtugtog diha kay maunay kamatuoran. Tugtugan lang ninyo, bantay lang yun mo. Yung kasabot lagi ko, nga wa pa mo itog, parihata ako, o sa paman ka oras, o nga akong tog, sukad paghapon. Sige lang yapon. Nga naman,
lingaw man jud kog pamaligya aning slot bisa ginagmay ray hali, no? Pero lingaw ba ya? Sige, karon igumas misa pamalit ra gud mog slot, di ba malingaw mo iniguli. Pero kanang mouli nga di mo palit og slot nya Easter Sunday karon magkusmod lang yapon ang naong. No, magkusmod lagi. Ang kanang makapalit, mo smile na, dito galing gawas ganiha. Dunay ni palit diri slot, smiling kay naong. Gikan pa siya atong pag gabi Easter Vigil, diri simba siya, lahos siya karon. Lahos amo wa na tito mo lahos karon ni uli na to. Ana, lipay kay siya pa palit ning slot dito nako. Oh kana, nindot kay nas tanan, nakatuog na kay siya, wa pa ituog pa dir nako. Oh kana, nindot na. Pero ni palit yung slot. Ni ano yung mga sakto kay stove, agi-agi lang sa palitan ng slot. Adi ay mga buutan man sad mo, tanaw na ko sa mga naong murag mo palitay man sad. Ako lang ning gi-emphasize kay si Kristo milukat na nato gikan sa kamot sa yawa. Kita mag-practice na lang sad ta og tinabangay ginagmay nga pagpaambitay igo na nga makapalangit nato.